Matud pa nila, piso na lang ang pliti maabot na ang langit. Mao kini ang gilayon sa Bukirang Barangay sa Camburoy sa lungsod sa Sambuan nga giduaw ni Gobernador Gwen Garcia aron iyang ikahinabi ang mga mulupyo didto nga 100% mibotar kaniya sa miaging eleksyon samtang ang kontra zero ug iyang giatol sa kapistahan sa lungsod sa Sambuan. Gigahinan gayud sa gobernador og oras aron personal nga ipaabot ang iyang kinasing-kasing nga pasalamat ug pasalig sa katawhan didto sa kanunay niyang pagtagad sa ilang panginahanglan. Nanhigid ko kay aron akong ipaabot sa matag usa kaninyo ang akong kinasing-kasing ug dot sa bukog nga pasalamat sa inyong pagsalig kanako nga inyong tagaan og ikalima nga termino isip gobernador sa lalawigan sa Subo. Talagsaon ang inyong nahimo dinhi. Kay lisod ba ng siruhan ang kontra siya ang watcher wa mo butar. Kisa may watcher speakers mi, di mo mo butar. Matud ni Garcia nga ang gihatag nga makalilisang utalag saong pagsalig suklian kininiya og proyekto sama sa dugay ng gipangandoy nga barangay hall, pagpasiminto sa kadalanan, pagbutang og solar street lighting ug uban pa. Nang hinaot usab si Garcia nga mobalik didto sa barangay Camburoy aron mag-groundbreaking o inagurahan niini ang gipangsaad nga proyekto. Dako gyud kaayo ko utang kabubuton ninyo. Ako ng pagabaslan nga ako gyud tuhon paningkamutan nga ang inyong mga panginahanglan dinhi, infrastruktura ug uban pang mga programa matabangan gayud sa Cebu Provincial Government. Nalipay jud ko kayong dako nga bisita ang atong gobernadora diri sa among barangay. Daghan kayong salamat nga karong hapuna na dawat namo ang kadaghan kayong mga proyekto nga iyang gihatag kanamo. Wala pa makontento ang mga mulupyo didto sa ilang suporta nga gihatag sa gobernador. Ila pa kining gipun-an og regalo. Gitunol sa kapitan ang usa ka painting nga gihimo ni Irene Imbong isip bugti sa iyang pagduaw nga gikalipay gayud sa katawhan nga nakahimamat kaniya og personal. John Granada, Balita sa Sugbo.